Okay, 1, 2, 3. Oh, okay na, okay na. Kaya, gomo. Okay na. Pakita ko. Okay, okay. Pakita ko. Oh, ali. Oh! Ah! Uy, Tiburcio! Oh, Tipay. Oh, nasaroy lagi ka. Nasuroy lagi ko dire kay laay kay didto eh. Ganong laay man nga. Pero may mamugduan ito basketball. Basketball ba nga? Nangadlok na sa kuha kay ligon ko no kay kog depensa. Kuyawa ko din magdipinsa god. Basig mamaak guro ka ay apil dipinsa imong ipon. Na, ni ari gani ko dire kay laay kay didto. Imo sa ko dire bugal-bugalan. Bugal-bugal na din ay di mo na bugal-bugal. Sa di mo pasad ka mo pagkumidya eh. Ana ba? Ayo tiniura. Lahi pa na to ba? Pagkulag ini imong cellphone og kaning stand. Kini ako na pinalit sa TikTok kini. Kay plano ko ba nga magkuan ko kanang mamicture ko ba, mamicture. Aw ka na. Lindot nagkamera kay magpa picture ko sa imo ah. Alin ra tayo oy. Sus, ansaman. Pa-picture ka kay ato testing ang picture. Para ikay una ba kay ko pero pa ni masabhi. Karon pag yun ni. Naman, pa-picture ka. Kana. Muna sakto kay para wallpaper na ko ba? Nya, makausab na sa akong naw. Kami mong nang. Sab lagi na lagi gwapo lagi kinikuha lagi wala filter. Wag di na kinikon kamerahan eh. Naman, ato testingan. Kay para wallpaper mo ba? Kana muna akong ginahan nga kamera kay para mapimos ta na sa atong picture ba. Tara, ato nang sugdan. Tara. Dili. Arita dapat kay naibuwak ba? Lindot. Gigi ato. Gigi. Tara nga. Ari na ko to ba? Putla kay pang ID sa nako ba? Oh, gigi. Smile. Ready, 1, 2, 3. Pune. Mana. Pun. Iya, pune. Gigi. Okay, 1, 2, 3. Oh, okay na. Kaya, gomo. Okay na. Pakita ko. Okay. Pakita ko. Oh, ali. Ito na. Open. Muna. Ang usa. Ako na di. Ikaw. Nabuha mo ka.